Guys, sa mining aton gamiton nga temporary nga level dire o. Kay wa pa man kita ikon guys. Kay level dira. So ini lang anay. Butangan nato ipangan sang tabletas, then presyo. Pareha sining saridon. Ang saridon kay tag 9 ang akon baligya guys. Subong sina guys, oh. 'Di ba? Ano yung ang level, subong sina. So klaro naman siya guys. Putang na dai naton diri ang saridon. Pinahanglan siya naton guntingon guys, kay para dako siya damo ang masyud. Di na matangtang, naipit na. Narisi na dira. Guntingon lang naton guys. Para damo ang masyud. Tagsa-tagsa lang naton. Subong sina. Oh. Okay na siya guys. Sira na naton. Ang sunod kay alaksan. Tagpila ang alaksan. Balik isang alaksan kay tag 12. Gamay na lini atong tabletas guys. Gamay na lang siyang klase. Palit lang lat kita pagputro. Next kay solmiox. So duha ka klase atong solmiox guys. Ay dili ni amo na. Oh, amoy na. Duha ka klase ang atong solmiox guys. Aton lang diri ibutang. Solmiox. Duha lang ka solmiox nya. Ang ila lang presyo duha ang nanggat naton. Solmiox. Ang usa kay Solmiox Advance. Tagkuan siya guys, 14 kag 18. 14 nya 18. So usa na lang watin kabuk aton Solmiox na Advance guys. Tanaton siya diri. Then butang naton. Para ma-organize natin aton mga tabletas guys ba. So ang mga atong purpose nga magpalit ka sining organizer. Medicine organizer. Sunod kay meeting namin. Nag-vlog pa ba ako dong? Oh anay, kadali lang dong. Manan ko lari o ari ako sa kakuan. Dali lang dong ha. Ay, di sa make-up. Yes. Cute man. Ato na nahiputon guys. Ay, close anik ka sa atong tindahan. Salud natin nga ko nun guys. Ay, kumako. Na. Nabili natin din nga tablitas. Okay. Mayari pa kita Centrum Advance. Vitamins, paracetamol, Bioflow. Nasa top. Biogisec. Cetirizine. Crenil S. May na siya atong mga tablitas pang nabiling guys.
BioFlow kay aton baligya kay tag 11 BioFlow 11 pesos. Kuha, enak may kuha. Kuha to, oh, na may go. May go. Yeah, kuha to. Nano mang may go ine? No, yes. Ako ha, oy kalibog kain mo. Samot sa akong trabaho. Muli na pagkasin ang kamera. Tabugoy ito mo. So, ang konsi ni guys, kay kung pare sini may sublan na kita sa aton tablitas. So, may bawa na naton. Dayo, pagkaday naton kung nano nga tablitas ang gamay na lang. Sintrom. Guys, kuha na natin ang saka box. Kumpleto na siya. Sige pa dong, dukduk ka pa dong. Dukduk ka pa gayo. Masakpan tagay ka sara. Next, sorghum. Sorghum. Flexible. 8 pesos. Para sa guys na nabilihin kaya ang mastak na lang at ang sigurisin city sigurisin 6 pesos. Pinalinin natin siya ikat guys kay kagagmay man. Nasa top the last one. Nasa top. Okay, at 12 pieces. So, muna siya guys. Bali may bakanti pa siya diri nga. Upat ka box, upat ka layer, upat ka hunos. So, ang nato nabutang dira kay ang new sip, wala tayo available nga new sip. Amoxicillin, wala tayo available nga amoxicillin. Then, Philips, Decolgen.
power cell. Oh, ang mga ton guys kuwang ang Yusef, ang sisilin, Pidilits, Dikulgen. So, kung siya kabuok lima, nya upat na lang man ang aton bakante, aton na lang siya kang tandri pag-agi sa usa ka ba, sa usa ka layer or sa usa ka hunsunos kay duha aton ibutang. So, ano ba guys para makumpleto lang nga mabutang natin siya sa organizer. So, human na to siya guys, human na ka pang kuan. Ato lang siya hipuson kanina presyo kay ato ni check kung palit pag utro. So, dire ni siya nato ibutang sa diha. Dire. Try natin dire guys. May mga herbal. Hindi siya dari. Hindi siya guys. Pero matubunan. Hindi siya siguro dari. Tubunan siya guys. Mukaan dari guys. Mukaan dari asin. Guys, nanti saya butang. So, ayun na siya guys, ako na nabutang. Kita na. So, amin na siya dire guys ang aton area sa mga hapyas, alcohol, nga, ni Vicks, then tambal sa bata. Dire mao na dire ni siya ang atong medicine kit. Mga tambal naton guys. Siya amin na siyang aton napalit or gi-unboxing ganiha nga kuan from Timo Up. So okay ra jud kay siya guys. Then kani diri sa babaw pwede ra pud mapatungan og tambal like this one oh. Akon siya gipatong dira kay dili huot man, pwede ra kay siya mapatungan. So maduha-duha pa ka items. Maduha-duha ka kuan. Paresin ni duha sila ka box sa usa ka items. Patungan pa damo pa siya diri sang mapatong. Yan, ini siya guys. Atura ni siyang ibalhin ugma. Pangitaan natog paagi asan nato siya ibutang kay dagan magbakante oh. Kana bakante. So ato na siya pangitaan ugma og paagi asan ni nato siya ibutang kay para hapsay ang ato ang area sa tambal, haplas, alcohol ug uban pa. So kana ra guys. Salamat.